ready mi sa mong fried chicken. Mo ni ang fried chicken ni McDo. So, preparation luto daw. So, inyang hapon ato ang feeding mission sa Tubahon. Dito sa Lagindingan. So, kuting mi sa manok. Ani pag gibuhat na to aning manok, gimarinate o tibok gabi titimplahan siyempre dayon karong buntag ato na pa din gi kote dug otro. Pag maluto niya, mura na ni siya og McDo nga Jollibee. Oh, McDo nga Jollibee. Murag McDo nga Jollibee. So, ang timpla niya naay pagka McDo, naay pagka Jollibee. Sayunan ka na. Talagsaon ang timpla di ay. Shout out sa taga Lagindingan. Bisita mo niya sa Zone 5 yata sa Tubahon. Dito nga tong binyo. Ang host dito nga pastor si Pastor Kukoy. Limot ko sa pidong Pastor Kukoy. Okay. Dagkuing kaliro daw, dagkuing kawa. Siya di malutog dali. So, salamat sa inyong mga pagampo, mga kamisyon. Madampuso na itong mga buluhaton. Ang trabaho sa Ginoo. Nami kini itong manok. Okay. Tak ang ani ron wa na. Ito ni. Ang aluag dako gamay. Ay kung dako. Aw, gamay nga dako. Abi ko kani itong gusto kay Kana dako jud. Grabe na ang luwag. Kan ini kami ta. Orang dagat. Sige, bye-bye muna. God bless po sa lahat.